Maayong adlaw na pud mga higalaw, welcome na pud sa ato ang vlog. Manigwera maguntog kanding unya kay nakita man tag kamaisan sa silingan. Aw aton tilawan pero ay sawa kay basin ta masakpan. Bitaw-bitaw ate grabe na. Dili ta magseryoso kay matigulang tagdali. Nya kay sagbuto naman kaayo aw. Sorry now, katol-katol letter. Pero ako labot, sagbot lang ka, ga-crave ko. Nya mo uli og balay kay ato niyang panitan. Ay time sa. Di man di mao. At gulgulon man din na siya para dahil ta makakuha og panit. Kaya unsaon nato pag putos unya nga wala man tay panit, pastilan. Tuga-tuga og himo, dili man day kabalo. Nya ato nang gamitan sa atong pinakakusgan nga kidkiran. Kidkiro nato ni bali-bali kay hawi man. Unya, butangan din nato na siya brown sugar. Dili na lang nato ni daganan og sahog kay for cravings raman. Sugda na rin nato ni siya putos. Unya kay kaning first timer lagi ta maghimo, aw sa likuot kaayo. Pero bahala na diya, maputos lang og maluto, aw daog na kaayo. Unya kay human naman ang tanan, napunta sa kutina kay maghaling. Unya ato ni siyang pabukalan. After sa pila ka adlaw nga pagpabukal, naluto na ang dugay natong gikahinaman. Lami ug humot kaayo basta kitay gahimo. Ato ni butang sa plato kay murag gutom na jud kaayo. Aw ato na rin siya ngablihan para atong matilawan. Pikason sa din nato ni siya daan. O diba lami? Tara, mga unta. So morning guys, salamat sa inyo pagtanaw. Happy watching.